I make it jump like crack in the 80s. Baby, these bitch ass niggas ain't crazy. Broke ass, that scalp go straight to my baby. Yeah, I make my bitch talk to me when we fuck. Talk back. Big rocks on my wrist, I'm bust. Big Glock on my hip, I'm clutch. Let's go. May baboy. It's Frank! Animal. May baboy. Kaprang ka, Bart. Ha? Kaprang ka. Frank ko niya pala. Ay, Bart, isa nubila ni. Pati, ano lang ba, no? Korean? Korean. Ay, ang mga kabarkats na ko mga piko ba? Na, kupiko! Ikaw, anong kwento ng kupiko ng buhay mo? Vlog naman noon. Ang sarap ng buhay. Anong kwento ng kupiko mo? Para kanino ka bumangon? Oh. Tayo na. Para ka... Kupiko! Para kanino ka bumangon? Sukli ko! Baboy, baboy! Baboy, baboy! Ah, diyan. Karoon pagkilaw na ko, Bart. Gila. Kan ganyan? Karon pagkakaon karne pa. Umigo na ko, lockdown 5 months. Karon pa Aping? 5 months. Karon pa siya nakakaon karne ko no. Ne, sote. Okay guys. Namin dere sa muang rasta mo guys. Tara guys oh. Amigo na ko, no? Dakaron tiyan no. Lockdown ba? Ay, lockdown. Pagkamhana na mga sigarilyo. Matigrindo na. Sabi, sa pamulakdaw, nag-isa ka tuig, di gina mo kamay dyan. Oh? Iha. Oy, social distancing, social distancing. Oh, yeah. Distancing. Makita tayo, Mas. Ay, break tayo na mo guys. Ano mo guys, break time mo. Sa Excuse me. Mag-meter. Social distancing mo, social distancing. Kana sa likod, kana. Ay man, na siya, napabangbuang na siya. Ang nakalusot na siya dire sa Cebu. Laya sa tayan. Oh. Mo nakaaro na dire duty sila ang lugar na lockdown na kon guys, mga 5 ka buwan. Oh. Karon ang yang gibuhat, itambagan man ni amigo na mo Ginard nga. Pabangbuang ko na siya, no? Buang ano? Oh, no? Kita mo na nako yo. Pero yo, tada akong amigo na ko, no? Taas na kay buhok, mabura kining Korean nobela ba? Oh, brother. Meteor Garden Oh. ba? Patay na ka naman ka na sa Heart Official, yo? Ano ibig sabihin na lagi katong Secret Garden? Oh. Oh, come on. May kanay si Kagagi. Sa gabol ra pa kayo sa akong vlog. Hagway. Agil. Karon? Tara. Sa gabol ka na sa akong vlog na ko. Pipip. Patra ka mo ka. Naka-idol ka dyan. Mari mo i-vlog ba daw? Mari mo i-vlog ko. Balik hapon. Animal ako. Kasir ko na. Trending ka? Trending ka, oh. Kita namin. Ay, animal. Trending ha? Chula, oh. Trending ay. Trending na. 1 million views. Hey! Ah, grabe ya. Like, Ah. ano na eh? Bay, maguro na. Abot na ko pare na ko. Wapo kaya na, abot na. Pare na ko. Partata. Sir, laki. Na. Hiwi na. Grabe. Oh. Luya na, sir ha? Ah. Hoy! Luya na ko. Natrindi ha, sir? Trending na.